Uy, nangabuang mong ito mo pagkipadong sa ligay, masunog ng bayang manang. La, pagkatawa ra maburo na kay mag-ilis ka tunubay. Mga manunuway ka mong dako. Naro pagkahaling na nagapadara pa dipos bintanang butong. Hangin na na. Diba, ugdaw lagi ng badya. Koy. Kaya panganay na na, ang mga pangunan na. Koy na, kung England. Good morning everyone! It's me again, Junjus TV. Ug ni ako naglaag na po diya sila sa Florame. Kay ba mo guys, nagdako og masugbaon. What? Nami si Moon Dare. Hinda, amo mo pakit-on sa proseso pagsugba kay lisod man din magsugba. Sa ako salin siguro ko sinugba kay ito man. Ito man. Sa pareha sa sinina nga itom. And don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjus TV. Unsa palihog po kung adyaw in town po. Laktaw ya karong kanang mga pahinom dong. Kaya ijawat po kapalit biglaing sinugba. Sugbaon di ay. Amo mo patanaw ng sa pagsugba. Sa danara mo kay standby karon makita mo giyon sa pagsugba. Karon di mapagod og hanin napagod pa ni kuha. Tan-awa resulta kay basig mapagod. Mapareha na kay Tom. So good luck to. So, di na namin sa likod sa ilang bicycle. Ang Florame kay ngita mi pag-go. Kanang baliungan kay among subaan sa mong baboy nga sugba. So, des koy dan. Nangita og bago. Tagaan lagi na koy. Daghan dito yung mga sugba. Nailita hiwa ng baboy, among isugba. Uy, nangabuang mong ito mo pagkipadong sa ligay, masunog ng bayang manang. La, pagkatawa ra maburo na kay mag-ilis ka tunubay. Mga manunuway ka mong dako. Naro pagkahaling na nagapadara pa dipos bintanang butong. Kaya hangin na na. Diba, ugdaw lagi ng badya. Koy. Sa'yo panganay na na, ang mga pangunan na. Si Koy na, gusto ng England. Unawan dyan mong manang. Di man eh, lagi kong hangin ganiro ko sa unos ganiro. Ugdaw lagi ng bada. Karoon daw, ugdaw na ba? Mga tawar na ba dyan? Ugdaw ka dyan na. Apa lagi? Ano dito ganit, Kuyan, parang ka mo. Naging salarin. Lama muna na kung haling-haling ha. Unang salarin si Koy. Koy ngayon po sa England.
nagsinugba unsa kanang ato na mi mangaon na mi. Kaon mo? So kay gamay raman eh. Ikot din nila, daghan na sila. Wala ko. Kaysa kayo, di ka tagad yung tabag kap. Kuy rin yung kasagdan ha. Koy. Ya. Sundang. Ay, di na imong sundang hoy, ako nang sundang. Wa ka kay kaso. Awat ka di imong sundang na dito sa pakap. Tara, mana ta. Dili na. Ako man. Ay, Ang iligan pa. Ilugan si Koy to. Sama si Kuy-Kuy, gamay pa man. Mana original dun no eh. Iwa na rin. Pag diri, kanang si Boy Negro. Nay. Hi, Nay. Hi. Ay, Hi, Day. Nagbuhat yung taon mo. Nawat na sinugba negro. Ha? Saan sa? Negro sinugba liwat na oh. Ikaw, may nagda. Karang lami guys oh. Oh yes. Nga na dyan ang kagawad. Kagawad ka na udlot. Ay. Guys, medyo ngit-ngit dari sa mong kusina kay isa ray saga anja di pa jud kadaog. Ngit-ngit. Di na tatat nay. Okay, magtatat sa mi guys. Okay, then nagisugo og kuan. Aman siya. Uy, adyo man guys. Kanta-kanta na. Ato sa sita. Ani, kami notice. Ay. Napado na mo. Ay. Ado na mo. Ay off na. Di. Ako okay na. Ano gipado na? Up. Perfect. Dili ato tilap-tilapin ang imong usawan. Wala na ni. Tilapin ang mga wala gi. Dari ka pisto kay. Ano na mo? Koy, ayan na pangunaw. Pangunaw na, kailikod ko na. Tari. Tari, tagamay. May iba na rin mga haon naman natin ko yung free. Ipasalamat. Salamat po sa grasya. Sa ginagmay rin eh. Importante. Kamawat na naman salamat sa ginagawa. Karang tagaan patagugan. Pangalang ginagmay rin yan. Tulad sa kayo mabuhi. Ah, kami lang sobra-sobra dyan. Matay na nagyapa. Titiri taw ka. Yan, nakabay. Ay, manami ka kahit sa titaw ko. Sabog naman. Very good. Tatambog na. Ikaw rin, Freddy. Anda! Huwag ko din mo school religion pag school na nag-liptar eh. Parang pray tayo yung takra dyan. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. God, salamat sa opportunity. Always, salamat, Lord. At I bless them to thou, give bless to it. Tao, prepare the need for joy in the Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Anak! In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Okay. Guys, sa iyo naman yung salyan na kayo mga hindi mag-pray nga na kayo. Basta pa dun siya. Okay. Wala na ito ako. Tingin ako. Ako nga ito ako. Oh, dito ako. Di palamdagan kaya nakita ko maalo yung pulo. Ay, kung manipanan, yan sa mga pagsupa. Liwat na ako. Pagkuraman. Koy. Sa kay kat may magaghiwa. Wala resulta. Nagchika. Sige, chika, sige, supa na pagod. Una.
Pagpasok mo na, kaya pasar ko sila. At ka bala ka lang, kaya pasahan lagi ka na. Pasahan ka na, ano magiging mo na, yan, pagla ka na. So, ilom-ilom ka, karoon guys, di ko ato sabi, kaya mas manang. Yung nas man ang magsaba doon, kayo mag, hindi na ako dali, kayo mahantip mag-putdan, kayo si manang ipag-lang doon ra. Ilom ko, nas manang masuko, kaya tinulog man doon. Si manang, anas manang, oo nang din sa maniwag, kaya sa doon man Guys, kamay na kaya uting kaon, di mo kaon, kaya nagayit mo no. Kaya ang tutasan na mahulutag sa kakaliro, kaya nagpapasarpasan man. Kung gusto ka sa maniwag ka, bukaan ka sa kahulog ginagmay. Small portion of food, bukaan, ginagmay ka. Makuha na ito, dali ba sa mga lighters, kaya ginagmay naman nga portion. Ginagto na, oh, sabi di mo ba sa kanon, pero usang ako kakaliro. Yan ako ka. Kaganda na ito, oras nyo. Gusto mo, no, saktong oras, small portion lang. Yan ako ko yung isang yan ako. Small portion. Kulay-lason. Gikan sa namin mo, gikan sa namin mo. Gikan ko na mismo sa dietitian. Usog na. Thank you. Thank you ni Junjun TV. Kaya ilan na ako dito na kami. May malagay mag-arapin sa lahat. Pero, takay po, kita na ni sinikpat sa iyong tinakan. Patay dito na sa tinikanan din. Amin dito na bankrupt sila ni Magpulis. Kaya na ni kami. Magpreso po, kini ka, alam ka. Gracias, Dios. Sugod ka na ni sana. Iha ka na ng Father Sales, okay, Mother France. Hi, ni Father Sales, okay, Mother France. Kumusta mo muli ha? Dahil ito anak, tari ah. Sige, kung tikpat, kinisuhanin. Yeah, kadaan ang puso ah. Uy, wala ko masikpat dahil kaya may masikpat na di ko matay kitakan. Napa, isa po dito ni Patay. Okay guys, mag-prepare na po may kaya namin lagaw sunod. Kita-kita sa sunod vlog. Bye-bye. Please like, share, and subscribe. Bye! Salamat! Napakaisip. Oras na po pag-shoutout mga ka-Junjun sa atong mga avid supporters sa atong Junjun's TV. Unang-una, mega shoutout kay Sarah's Heart. And Zach, keep vlogging and keep in touch always. Thank you so much. Yes. Mega shoutout kay Corona TV 20. Pa shoutout Sir Junjun. Oh yes, mega shoutout nimo Corona TV 20. Yes. Mega shoutout kay Mama Willie Garcia. And mega shoutout also kay Lilit og ni An-An. Lit og ni An-An. Mega shoutout din sa mga agaw. Mega shoutout also kay Juice Back Moto Vlog. And mega shoutout also guys Teacher Sabina. Yes. Mega shout out kay Verne Heronimo and also mega shout out kay Jijan Heronimo nga naa na himutang sa Glan, Sarangani Province. Oh, yes. Mega shout out kay Verne Heronimo and also mega shout out kay Jijan Heronimo nga naa na himutang sa Glan, Sarangani Province. Oh, yes. Mo sa ni atong shout out karon and sa kanunay magpasalamat ko ninyo mga ka-Junjun sa inyong kanunay nga pagsuporta sa atong mga video, pagtanaw sa atong mga video. Sa daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan. Bye-bye.